surprise ko kanya, dahan-dahan na. Oh, kasi pag Jimmy, bakit tata? Di ako diretso lang, dahan-dahan. Hindi na ito lang ha. Surprise ko kanya. Surprise. Ano gamin Valentine's. surprise mo gamin? Basta diretso ka lang. Valentine's nga tatanya. Ayaw, di ma. Hindi na kailangan. Ano namin i-surprise na ito eh. Oo, kasi nga pa, tuko ka. Tuit ka ba? Tuit. Kapag Valentine's nga tatabakay. Ito yung surprise ka. Tuko kami na. Ano natin surprise mo gamin? Tuko ka talo. Pinagigkat ko pa yung pinama. Oh, kumita ka dyan, Oh, bilang taloy, kati ko na. 1, 2, 3. Happy Valentine's, Bagay. Sweet mo nila kay Kun. Pasensya nga na, Bagay. Ati lang na kaya na. Tuko ka. Hindi lang na kaya nanay. Sardinas, yun ba? Ina boy. Okay na yun. Amulo ka tanatay? Madikil lang mo. Sigalata na. Ha? Hindi ka mo. Di mama? Sarat na rin. Pagpumor ka tanong. Sakto. Mom sa amin lukatan niya minti. Isungor na ilo ka tawag na eh. Diyami ang mo. Ha? Pilatan niya likod. Pilatan. Ay na. Sinsya ka ti ko na. Handa ta ti Valentine's na. Yeah, bakit? Basta importante. May celebrate ta ti kuya. Wow! Wen. Ponggi masinda eh. Main talat ta niya. Magbukutan. Wen, nagbubok ta tayo pa nagbugo. Panalo sila. Panalo. Ma, happy Valentine's. Oh, yeah! Oo na eh. Wow! Maya? Naimas? Thank you. Basta nakasweet kanyang bagay, Thank pure. you. Upo na eh. Happy Valentine's, ma. Valentine's Day. Upo na eh. Gimas nga, gimas ya. Mas na mas. Ni. Dali mo, bes. Kaya ba? Upo na eh. Happy Valentine's, ma. Wow! Kaya ito ikot ko din eh. Ikot ko ah. Oo na eh. Happy Valentine's pa kayo. Nang ka naman. Gih, mangga ba? Up. Wala, dahil na po yun eh. Oo na eh. Happy Valentine's na. Up. Oo na eh. Kasi kanyang bagay. Mangga man. Happy Valentine's, ma. Ah. Pe, gamit yung makadkadlaw kanyang. Di namin na subsubuanay. Di namin na subsubuanay na pinasta ka. Subukan niya. Kiwin na yung makadkadlaw kay pasublat kami tape. Gamit yung kasta rarami din may. Malay ko ba? Sikat subo nga subo. Gamit din. Siguro na nga ako ah. Anya? Siguro nga iyatinay. So nga kasta ka. Hindi mayayatim. Sabi ka sa tabi ng pagbagam. Kapi nga rin din ang nga subon nga. Kasta gayamen? Ha? Kasta? Kagaya pa yung sumay. No, kasta mo lang naglaing kag pa uyo. Sige, sinatan. Ha? Kapi nga eh. Sinatan. Kaparang way ka lang. Sinatan! Kasta mo kami style mo kalalaing kag pa uyo. Yam. Tay. Wala, tiga 2 ako.